Gipasakaan og kaso sa mga animal advocates ang usa ka lalaki nga giingong mibugal-bugal diha sa social media sa ilang tinguha nga mapangitaan og hustisya ang kamatayon sa mga iro sa usa ka subdivision sa Dakbayan sa Naga niadtong Pebrero. Unjust vexation ang gipasaka sa Island Rescue Organization kon IRO, 𝗵𝗵𝗆 Animal Welfare Organization Incorporated, Jasmine Marie Torres ug ni Attorney Benjamin Cabrido Jr. kagahapong adlaw sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office ngadto sa usa ka 𝗵𝗵𝗆 nga taga-Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gibutyag ni Cabrido nga magsilbing warning ang ilang pagsangat og kaso ni 𝗚𝗵𝗆 nga di angayang bugal-bugalan ang ilang adbokasiya hilabi na diha sa social media. We wanted to send a message to those who would taunt us that we take our advocacy seriously. And for the others, our efforts may be weird. It may not be normal or natural, but for us, we take it seriously and as a way of life. We would like also to send a message that while we are compassionate to those neglected, abandoned dogs, we do not feel the same to those abusers. Si 𝗚𝗵𝗆 dihang gikuhaan sa iyang habig sa May TV Cebu mipadayag sa kaandam sa pag-atubang sa kasong gisang at batok kaniya apan mi klaro nga wa pa siya makadawat sa kopya niini. Samtang gibutyag ni Cabrido nga sod semana gikatakdang mapasaka na sila og kasong sibil batok sa mga tagdumala sa subdivision. Kalabot sa hitabong pagpanghilo sa mga iro sa Dakbayan sa Naga sa miaging buwan. Inay kalapasan sa Animal Welfare Act ang ilang isangat. Kalapasan sa environmental law ang ilang ipasaka sa mga responsable. Kini samtang nagpadayon pa ang ilang pagtigom og ebidensya alang sa kasong kriminal nga isangat batok unya sa mga responsable. In that case, it will be a tort, environmental tort case against the property management of Casamira, as well as the subdivision owner of Subdivision Homeowners Association of Casamira, because we believe the nexus of the dog poisoning started from their policy. There was a policy by CLI as well as being implemented by the Casamira subdivision against stray animals, specifically stray dogs. Based on that unfounded fear on rabies, resulting from dog bites, as well as accidents or motorcycle accidents. So when we verified these are all conjectures, because 98% of the rabies cases in Naga City alone were attributed to dogs with owners, not to strays. And the police also of Naga City will also testify that they don't have vehicular accidents or motorcycle accidents reported in their police station during that period claimed to be. Aron kalikayan ang susamang insidente nga masubli pa sa umaabot. Plano karon ni Cabrido nga moduso karon og petisyon sa Regional Trial Court kon RTC sa Dakbayan sa Naga sa pagdeklarar sa mga iro og iring sa Dakbayan sa Naga ug San Fernando nga usa ka quasi-wildlife. Bot pasabot niini, di sila makonsiderar nga usa ka domestic animal nga mga binuhi. Apan dili usab sila makonsiderar nga usa ka wild animal nga mga laog. Pinaagi unya niining maong deklarasyon. Gidili no niya ang pagpasipala sa mga iro ug iring sa nasing mga lugar gumikan sa espesyal nga proteksyon ubos sa balaod. Kuno galing matugutan sa korte ang maong petisyon, mono niya kini ang labing una sa nasod matod ni Cabrido. Because we believe, like stateless persons, those without any country,
stray dogs are without an owner. They cannot be protected. And they cannot also be protected under the wildlife law. Siloys are protected, dolphins are protected, turtles are protected by law. But there is no protection for this special class of animals. So since they are at that very, very disadvantageous position, we believe it is high time for our courts to intervene and to declare them as a quasi-wildlife, deserving legal protection. And in so doing, we will be asking the court to issue a special writ, some kind of an environmental protection writ for this class of quasi-wildlife. Kini si Gregy Magdadaro alang sa My TV Cebu.